dalang bulawan, paglaktan ko. Bisan kanunay ako pagatintan mga kasakit o pagsulay. Bisan ako walay uluyanan ngahingkit, apan sa langit ay napit ako. Ako ay dapit, unahan lang sa bungtod, dapit kahayan, way pagkadaan. Oo niya dito, kita dili na mawalan, dalang bulawan, paglaktan ko. Ako ay dapit, unahan lang sa bungtod, dapit na hayag, way pagkadaan. Ugo niya dito, kita dili na mawalan, dalang bulawan, paglaktan ko. Dalang bulawan, paglaktan ko. Akong basahon kiniingon din sa unang Tesalonica, Kapitulo 4, versikulo 16 hangtod 18. Ingon din kay ang Ginoo gayud mao ang manaog unya gikan sa langit pinubanan sa singgit sa pagsubo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muna sa pagpamangon. Ug kung si Kuya ikaplagan nga naa diha kang Kristo uban kita nga naa kang Kristo, siguro naay sigurado nga kita ubanan iyaha nga matahon sa atong pagkatulog sa kamatayon. Versikulo 17. O kita nga mga buhi pa nga mga bilin pagkasakgawon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kanginan. O sa ingon ini kita makipag-uban na sa Ginoo sa tanang panahon. Busa paglinipayay kamo. Ang sulti sa Ginoo paglinipayay dili magsigig kaguol, dili sige og kahilak, kun kay dunay saad, dunay paglaom nga gihatag. Paglipayay kamo ang usa ug usa pinaagi nining mga pulunga. Nining atak na tungod ka kanina ato namang gipalantaw sa mga kaparentihan, mga igalan ni Kuya Jimboy o karon sa mga nabilin nga nilantaw ato nang pagkasaradaan kini iyaha nga kasket. Ugon niya ang muabli ani si Ginoong Hesus na lamang. Sa iyaha nga pagbalik atong andumon nga ikita nato si Jimboy
nga dili mabahay ko sa Jimboy. Nga iya putang makita sa giandam sa Ginoo nga paraiso. Karon mga igala, ako nang pagasiradaan kini, tinaot pa nga wa nay makaabrihan ni ang Dios na lamang. Ako sang basahon kini usa ka pasalig ingon dinhi tungod kay ang Dios sa iyang walay kinutuban nga gugma ug kaalam mitugod sa atong minahal nga igsoon nga Jimboy Muda Kapitan nga makatulog diha kang Kristo. Kita malumo nga nagtugyan sa iyang patayng lawas ngadto sa yuta sa sigurado nga paglaom sa usa ka malipayon nga pagkabanhaw. Sa diyang atong Ginoo mobalik diha sa himaya, unya kining lawas sa atong pagpaubos, mausab o mahimong sama sa iyang himayaong lawas, sumala sa gamanang buhat. Diin siya makahimo bisan sa pagbuntog sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon. Pwede mo na kung ang iyang asawa ang iyang mga anak? Pwede Yan. makahimo ang tanan niyang mga anak? O ang iyang asawa? Pamilya. Pamilya, Pastor. Pastor, mga igsuon mo. Pamilya. Pwede, apil siguro ang igsuon. Mga igsuon, mga anak. Napa ba ang iyahang mga ginikanan? Wala na? Napa. Ang apil ang ginikanan, Mama na lang. apil ang igsuon. Na ba? May mga igsuon. May mga igsuon, Pastor. Ang hilingi. Na pa yung mama. Tapos ulah yung pinamagulaman. Mga Listen. Sinta. Ay, tago yun. Tago yun. Sinaapamoy din ang mga kalagot, pinanakit sa inyong pamilya. Karon ang panahon nga pinasayloay mo na aba. Basin o naapamoy mga kalagot, mga anak. Ito yung Jimboy. Yung halabang nadawat kini nga hindi magpinasulay nga ikaw manggod, tungod mo. Mga kabataan, pwede ba mo magpapos sa inyong hangainan? Pwede ba mo mahal sa inyong mama? Ay mo kaula. Maulaw pa ka. Mga magsuon kasi magsuon. Ikaw mo. Wala na yung mga kalagot sa inyong kasing-kasing una-una. Naot nga kining kamatayon, magsilbi kini nga timaan nga isang pag-unsa ang kalagot sa itong kinabuhi, sa itong isig katawo, pag maabot sa kamatayon, di na ta kapangayog pa sa ilo. Mga karon samtang nga buhi pa ta, di atal tumingon og I love you, dili nang patay na. Dili nang patay na, dira pa ta mosulti og sorry. Karon samtang buhi pa ang tao, mag-sorry na ta, mag I love you na ta. Palihog iloko itong mga ulo, magampo ta. Ginoo, ikaw ang Diyos kagamhanan, gumaon sa tanan. Ikaw Ginoo nakahibalo sa kahimtang, karon sa pamilya, ni kay Jimboy. Sila nagsubo
sila Ginoo nabangutan, sila Ginoo daw nagilak sa pangutahon nini. Kanya karon ang yaha mga kaparintihan, yaha mga kapamilya, yang asawa, yang mga kabataan, ang yaha mga igsoon, yang inahan, o ang uban nila nga mga kaparintihan o Dios. Tinaot pa nga ikaw magapanalangin kanila sa ilaha Ginoo nga pagdawat niini nga pangitabuha. Nga sila Ginoo dunay pagpinasayloay sa usag-usa, dunay paghigugmaay ug sa imong pagbalik ikita namo ang usag-usa diha sa langit ng pulyanan. Anya karon ang patayng lawas ni kay Jiboy, amo na kinisyan itugyan kanimo nga sa imong pagbalik ikaw na Ginoo maoy magahukom niya niya ug ikaw maoy mag-abli nining sa iyaha nga kasket aron o Dios sa imuha nga pagpadayag kaming tanan makauban namo ang usag-usa labi na sa kay Jimboy. O kamahan, kung doon na pa may mga kalagot sa among unang kasing-kasing, hinaot mawala kini sa among o kung doon na pa may mga negatibong mga pagbati, magtanga kini sa among kasing-kasing una-una. O among hangion ikaw, kasi mo Ginoo nga kaluoy o gugma o grasya kami imuha nga upayan sa amuha nga mga pagbati. Mabati namo ang gugmag kalipay samtang nagpaabot ya kanimo. Salamat sa tanan, amo kinigiampo, pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa Anak ng Ginoong Hesus ug sa Espiritu Santo. Amen. Maigsoon ako ng pag-siradan samtang mag-aawit ang mga singers. O sa diyang ako na ning siradan, pwede nga samtang nag-awit, kung namoy mga bulak, pwede ninyo ilabay sa iyahang lugalan. Siya mabalik sa abog, o siya pag-hatagan sa Diyos, bago o kinabuhi, sa iyang pagpadayag. O kang ato lang ako, kitapot, makabaton, yan ang kinabuhi, walay katapusan. Ayaw na paghilak igsuon ko tungod sa hinigong mamo nga panaw sa gitak na adlaw magkamo siya dito sa bagong langit o bagong yuta. Dito wala na'y paghilak, wala na'y kasakit, may suliran, wala na'y kamatayon. Muhaon tagayon ang pag-alagad sa tininod aron maangkon gitaganang kinabuhi nga dayon. Kinabuhi lumalabay lang, walay nasayod kun kanus akin ni matapos. Busaangay kitang mag-andam alang sa kaluwasan. Kung muabot ang kamatayon di ta mahadlong, dito wala na'y paghirap, wala na'y kasakit, may suliran, wala na'y kamatayon. Minguhaon tagayon ang pag-alagad sa tininod aron maangkon kitaganang kinabuhi nga dayon. Ayaw na
pag matulubon igsuon ko doon na ang gitakda nga adlaw nga adlaw. Katuhang piso. Yan, yan. Yan. Bangun din. Sa tungkol. Ulang. Dapat sa kubang bag. Ada tuh tungkol. Bag, men. Atuin, wag dito. Yan. Anong sa kubag daw yan? Nga mga katuigan Balde. isulbad mo ang among suliran gidasig mo kami gialimahan kanunay ka sa among iliran iagap mo kami sa kaayuhan iluwas mo sa daghang pagsulay sa panahon sa among kalistanan isablay mo kami sa imong pagmahal. Iagap mo kami sa kaayuhan, iluwas mo sa daghang pagsulay, sa panahon sa among kalistanan, isablay mo kami sa imong pagmahal. Iagap mo kami sa kaayuhan, iluwas mo sa daghang pagsulay, sa panahon sa among kalistanan, isablay mo kami sa imong pagmahal. Iagap mo kami sa kaayuhan, iluwas mo sa daghang pagsulay, sa panahon sa among kalistanan, isablay mo kami
sa